Manghugas sa kata guys diri sa kuan. Kada hay kaon mo ta manghugas pud ta. Gabi kahayag ang kuan ko. Gabi ka sinaw ang kuan. Dili ko mo lahot sa nang ato agi mo sa kiting taman tong kwarta. Tamang kwarta dito so mo agi sa lula yung kwarta. Ha? Slide. Slide ko, baho. Ah. Gusto naman ka mo drive lan, no? Okay na ka mo drive lan? Di na kulba. Okay, buknogan? Ay, bitsil niya. Hey. Si. Sisa mo na sisa. Alas. Ako sa Richie. Asa mo nagyabog tubig? Ha? Wala. Ako man ako hindi ko magtinulog. Hadapit. Tinulog ba? Ang yan ako dyan. Ano naganda kami? Ang ganito. Yan tarangalan. Ha? Okay. Aw, sabayan mo. Paturan. Ha? Paturan.